Mag-like ug share lang po, tas comment sa kuan, tapos sa YouTube nag-subscribe ko dito sa mong para mo daw og load. Okay no, sige. Load unta pod. Oh, sige. Kau? Ali. Halo. Ngayong hapon. Kasi mong bakwan, partner? Ay, partner sir. Oh, yung partner. Bulag mo. Okay. Ako lang nagbuhi sa mga 2 kabata. Kasi pangalan ni mo? Si Joyce. Si Joyce. Ay, tama no, si Joyce. Ya, katong magulang na mo, si Janet. Magsuon mo? Oo. Magsuon din mo? Tuloy ka mo. Bata akong anak, nagduan po, nagatanaw. Nasi account? Nay account. Pasira siya. Pasira rin mo. Di, mamalay mo, mapilian siya. Kaluyan. Akong live, ang akong gikuan, gabi sir, kay kuan man ka ng delay ba? Dilid ba? Ulahi ang buwan niya? Ano man? Naman ko sa tindahan. Oo. Tapos, gisinggitan ako niya. Tama no? Kung number. Gibilangan ako ni. Nagdogigog, di ka mapunta. Kaya ko nahilom siya. Pero wala siya na-excite ko. Pwede siya ka. Oo, magkakabalo. Wala siya kabalo. Malakag-spin sir. Tapos siya kay wala pa siya nakabag-spin. Ay, ulahi ang iyahang buwan. Ay, ako Dilid ang imuhang buwan no? Ang imuhang... Sige lang. Importante nakadaog. Sige. Gani, congratulations. Unsay kuha nimo si kasulti para ang uban pod maka daog sa man. Mag-like ug share lang po, tas comment sa kuan, tapos sa YouTube nag-subscribe ko dito sa mong para mo daog og load. Okay no, sige. Load unta pod. Oh, sige. Congratulations na, congratulations. Sige. Katabang, para maka-apil pud ka sa atong raffle na bugas kada semana, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like lang nimo ang atong page para masayra nimo ang schedule sa atong raffle para maka-apil pud ka. Ikaduha, i-share lang nimo ang atong mga video para pud makatabang ta sa uban. Daghay share, daghay interest, daghay chance nga modaog ka. Katabang, kung ikaw ang maswerte nga modaog sa atong raffle, pangayoon ako sa imuha ang imong address ug contact number para tawagan ti ka para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong daog nga bugas. Katabang, daghan kaayong salamat sa imong suporta ug hantod sa sunod nato mga video, amping kanunay.